Ang pagbasa dunay nindot kaayo nga pagtulunan nga pwede natong ma-apply niining atong giantos round nga pandemic. Ang mga tao samtang nagsigi silag kuyog ni Moises, sige silag kaon adtong mga hug nga pagkaon kadtong mana, kaon ato mga tukmo nga manganha sa ilang kampo ini kagabi, inom atong tubig nga naggawas atong bato sa desierto, sa sige nilang balik-balik og kaon ani inom, gipulan sila. Ang ilang tawag, gipulan nami aning pagkaong way lami. Nya ila pag yung girilit nga mga matay kuno sila didto sa desierto. Unsa man to? Reklamo. Kining atong pagreklamo, bisag 40 ng daghanang gihatag sa Ginoo, nya reklamo lang gyapon ta. Unsa may resulta? Nanggawas ang mga bitin nga mipaak nila og daghan kay nangamatay. Karon ang kalibutan unsa man? Masinugtanon o reklamador? Reklamador. Maoning nigawas ning COVID. Tungod nis atong pagkareklamador, wa ni lami akong naong nganong brown papution. Way lami ning akong buhok ngano ning itom ay moong blonde. Way lami ning akong kaugalingon nganong gihimo kong babay nga maibog man kong babay. Nag same sex relationship. Way lami ning akong kinabuhi nga laki akong lawas pero laki akong maibgan. Gihimo na sad natong babay ang mga laki. Reklamo ba? Way lami ning kinabuhi pari, lonely kayo. Secret. Reklamo lagi. Kamo wa mo magsigreklamo, kamo mga asawa, wa mo magsigreklamo sa inyong bana. Sige. Gipulan ako aning tawhana, lami na kay ning hiluan. Nya ang laki sa dito giingon sa sus kaluod na gyud naong ning animal. Nya magsige mo reklamo, manggawas ang sakit, sakit nga sinultihan, sakit nga mga tinan-awan ug sakit nga mga binuhatan, hangtod mga matay gyud mo. Mao na siya ang pagkareklamador. Hunongon na ni nato. Kanus-a man sad sila naayo sa dihang miluhod na pod sila og nangamuyo pinaagi ni Moises. Iampo mi sa Ginoo, nakasala mi sa among pagbagulbol. Giayo na sad sila sa Ginoo. Nya, unsa man? Muhunong na mo ana inyong pagkareklamador. Hunong. May. Naluya kay tingong ba? Hunong. Ala, sige, padayon kita ani. Karon si Kristo sa atong ebanghelyo nagpakita nga matud pa niya ang tanan nga akong gibuhat o gisulti kaninyo. Unsa man? Dili na ako, pulos gid na gikan sa akong amahan. Igo ra gyud kong gabuhat sa gusto sa akong amahan nga ipabuhat og igo ra sad kong nagsulti unsay ipasulti sa akong amahan. Nindota na no? Kani diayng pagkamasinugtanon mga igsoon, mag-agad ra gid ta sa authority. The authority over us. O kinsa may authority nato? Ang Ginoo ra gyud. Kay nga naman, siya may naghatag nato. Siya naghatag oy. Pangutana ko numos Ginoo inig uli ninyo. Ako sad mangutana sa ko ighumas misa, nganong imo mangkong gipari? Nganong napari man ko? Unsa may gusto nimo? Nindot kayo. Pangutana ra gud, nganong naminyo man ko? Yang uban sad mangutana, nganong wa man jud ko kauyab? Ano ba? Gusto biya ta ko, pero nganong wa man gyud bisag usa? Na anon dihay murag minus-minus na kugnaong, ngano mang dali man kayo, nakaduha pag yung kauyab. Ako hinoong porting paningkamot, wa man gid noon. Pangutana, ayaw usag reklamo.
ngano maning nangabit maning akong bana. O na, mangutana ka. Ayaw pagtubag-tubag nga ikaw ra. Buangon gina siya, sa una pa gina siya. Ay, so sa uyab pa misuna, buangon man gina siya. Napugos lang ko anak, kay gitukhang manggugko. Wapa lang ko ato mamabdos, ay sus, minyo mo ko aning buang-buang dako. Magsikag yaw-yaw inana ba? Ay na lang. Pangutana na las Ginoo, naaman gid siya tubag. Diha bitaron sa ako, mangayo bita kog pasaylo aning ato mga nibang nagsige ba og communicate nako sa through text o sa messenger na ako'y basahonon dito mga almost 700 or 800 pa ba na ka messages na nagoy uban mo reklamo na gud nako pader wa pa magyud ko nimo tubaga. Sunan ka ang akong gitubag karon pitsa 18 pa sa text lang na niya to na dito'y nakatatak mga 491 pag naog ron nako sugdan ako ganiha mga alas 3 media na kog basa-basa. Pag naog na ako karon, uy, niabot naman sa 491. Ako wala naman tingali ni katapusan. Unsa may nindot nila dito, dili baya tanan ni donate. Jutay ra may ni donate. Sobras katungaan ni akong basahonon, nagpatambag, nangutana. Father, mao ni akong sitwasyon, unsa kay gustos Ginoo no? Sinan ka? Pangutanon ko nganong gikulata siya sa iyang bana, unsa kay gustos Ginoo pader nganong nangulatam ning akong bana nako. Nako unsa may labot nako aning ilang kinulatahay didto? Nga man ko maminyo. Ang ako mga anak pader din agyon mutagad nako. Mura nako nilagi sa likway, unsa kay gustos Ginoo? Magkabuang sa tao kog kwenta, Lord, unsa may gusto nimo ani nga wa na ni tagda? Ana. Porting hangyo na ko sa Ginoo pader nga maayo ko ani akong kanser. Wa magyud maayo pader, mura naman nung kog naluyag maayo. Ang imo na lang yung humili akong gipaminaw. Nako kanusa ka ni siya mohunong og paminaw, Lord? Mamatay. Ano bang nya unsaon nako pagtubag? Magkabuang ko pangutanas Ginoo, nya inig pangutanan nako sa Ginoo no, naagid siya tubag. Nya mo tubag din sila nako. Father, daghan nagyud ko gipangutana nga mga pari. Ikaw pag nakatubag nga natagbaw gyud ko. Wala ba? Ako napatay na karon taon-taon. Kay adtong sa gumungutanas Ginoo, di ko magkwenta Di ko magpinsar. Unsay akong itubag kay ug ako lay magtubag-tubag, mas stress ko aning ilang mga pangutana Sunan ka na hastas iyang utang, ako'y pangutanon unsaon kuno pagsulbad. Pader dako na jud kay kog utang, purti na kong paningkamot pader. Unsaon ka nako ani pagsulbad nako, mauna ni ron. Ako naman ay pasulbaron silang utang nako, may pagmo-donate ka dire. Sa kung una-una ba, may pagmo-donate ni siya, sulbad pa niyang utang. Ako sang pikhan-pikhan usahay. Ko nga naabiyay panahon Brad nga mo donate sa simbahan, sulbaron sa Ginoo ang atong utang. Sa tagpila man inyong slots pa dir. Muingon man sad. Ako dayon tagaan og presyo. Naay tag 2,000 nga hope and opportunity ana para nis among project na say tag 1,000 siya. Kana lang 1,000 pa dir, pwede 2 gives. Nako, mao gini na inang nakautang ni kana gyud mga 2 gives gyud mao gini na hinungdan. Mangutana hasta sa lahat ba mangutana pwede 2 gives pa din. O pwede ra take your time. Ana ba ko? Pero kani ba ang Ginoo na magyud tubag. Na siya tubag nato bisag unsa na ka-complicated ang imong sitwasyon, bisan ganig naa nakasbakba sa kamatayon, naagyud tubag ang Ginoo. Pinaagi sa mga tao nga gipiyalan sa Ginoo nga motubag nimo. Ayaw lang gyud pagsalig anang imong tubag-tubag. Pangonsulta. Atong gamiton ang Christian community. Naamtay mga pari, naay mga madre, nasa mga aktibo sa simbahan nga gipanghatagan sa gift of discernment ba. Ayaw pagsaligan ng imong kaugalingong abilidad. Tungod lang kay Mike kay kamorosaryo, tungod lang kay baga na kay na imong tuhod anang imong siging luho diha, nya may na kay kang mutubag dili Ako gani nga pare, sige man lagingon nga nindot ko no paminawon akong humili, pero naasa koy akong problema nga di nako matubag. Ang makatubag ang madre ra gyud. Bitaw na.
Naagi pa mo konsulta sa ko. Naman sa ko yung mga friends good. Kamura din na friends. Di ay nasa ko. Konsulta sa ko. Nadaghan sa ko mga problema nga di sad nako matubag nga adto sad ko maminaw nila. Nga inigtubag sa nila nako. Makaanas ko, Lord, ganun mo man ko nimo tagai aning maong klases tubag. Nindot lagi ni. Nindot lagi ang ilang nakita nga wa ko kakita. Nga may mong Ginoo, imo na lang gid tanan. Imo na lang tanan. Wa na ka magkinahanglan. Og tabang, mas may nang mahingnahan lang kag tabang aron maka-feel ka nga you are not self-sufficient. Kay base niyag mulabaw na hinuon ka nako. We need God. We need the people of God. Mao na ang simbahan. Mao nang di ta mag kinaugalingon. Maubitan nang moingon ko, kumusta man inyong relasyon sa inyong silingan? Kumusta man ang inyo dihang paghigugma ay isip managsilingan? Kay importante kay nang silingan, oy. Masangpit na nimo. Yang magluos na lang ka dihag butang og ali para nga di siya makaanha sa inyong balay. Kinsa may imong sangpiton og magkinaunsa ka diha. Na murag duha ka kaso ang akong nadungog nga nasunog ang balay nga nahurot og kamatay ang didto sa sulod. Wa makatabang ang silingan kay ang nakita sa silingan aso. Unya taas man kay koral. Nya ang balay pulos na ay birha. Ahurot ko sila kamatay dito. Og wa pa tatoy koral, nya wa say birha, magsigi unta tugsod ang kawatan. Nya kay nasunog man pagsuod sa kawatan, tabangon unta to sila. Nya human kawaton dito ila mga butang. Pero luwas unta to sila. Ang tutok mamuna ko. Hindi na tinood. Maluwas gyud ka kay ini kakita. Uy, kayo mo na. Aso isa nagsilab og basura. Nya siyagit ka, sirado kaing balay, napay koral puting taasa. Ahurot yung kamatay dito. Ngao na ang ato sang kinabuhi kung kita-kita na lang sad maoy magbuot, mga matay gid ta. Mo na ingos Kristo, kung di mo motuo nako nga ako mao ako, mga matay gid mo aning kalibutana. Kay ang akong Pinoy-anan dili dinhi. Pasabot og motuo mo nako, musubay musdalan akong subayon og mga buhi mong tanan. Mao na kita sa dinhi karon nagsimba man ta, subay sa Ginoo. Naa kay problema pangutanas Ginoo. Unya inigsulti sad sa Ginoo pinaagi sa iyang mga instrumento or sa inspiration bakas imong kinabuhi or diha bakas Bible, sunda ayaw pagreklamo. Inigingos Ginoo, higugmaalan ng imong ugangan nga sigig libak nimo, pasayloalan nagkapituan kapito. Ayaw pag di sad madalod, oy nag-abusar naman sad ni siya nako, sad sobra naman sad ni iyang gibot. Ayaw. Pasayloa dayon. Kanang imong bana nga nangabit, higugmaa lang na apil ang iyang kabit. Ana, di, ayaw na pa yun. Unya, Lord, magsigila dig abusar, di gini mausab ning panuwayng dako. Ayaw. Higugmaa. Hangtod mo mga matay, kay muagi rata dinhi aning kalibutana. O gusto gid yang musubay padong daan sa impyerno, ayaw na lang pagsigig yaw-yaw, padayon sa imong journey with the Lord. No? Ay mugtuo diha. Nindog lang ta.